Unsa may kantahon nimo sir? Madam, unsa may kantahon? Unsay mo? Paano mag-isa? Paano mag-isa? May kantahon. Baliktad kasi yung utak mo eh. Sige daw, suway daw. Kuras, di ko man. Pati kuras. Wa kuno siya kumuras. Huwag kang kuras na dong. Paano ang title ko niyan yung mga guys? Nagsipilo ka ha? Paano Ilaw na mag-isa? ipin mo. Wala ko kabalian na lyrics ka. Okay ba ko ba sa video? Sa Kada video. ng kanta. Kada may lyrics. Pero kada kapila, never mind. Dili gito kong tiguan na doon. Sige. Wala, unsa may paborito nimo nga kanta? Kantahon